ko sa'yo. Ako si Cora. Ginaingon, bisan unsa pa nimo kamahal ang imong bana, apan kung ikaw wa kanunay sa kiliran, makasaha ka gyud kay magpangita ka man gyud sa butang nga makatagpaw sa imong lawas nun nga panginahanglan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Paano kung malaman mo naging kahapon ko? Day Cora. Mao ka na si Drew. Buutan ka ug matinud-anon sa gitaniyad mong gugma. Apan wa man ko'y gusto nimo, uy. Dili ikaw gipaabot na kong mamisita og manguyab nako, Drew. Kung mao, kinsa? Kinsa man day ang lalaki nga imong nagustuhan, day? Ha? Kinsa? Ang imong suod nga higala, si Badur. Unsa? Si Bay Badur? Tinuod ka ba, Isidro? Huwag ka sugtang dekura? Ug ako iyang gipaabot nga mao'y manguyab niya? O, bay. Ay. Ikaw kuno ang iyang nagustuhan. Ita, uy. Nihigog mo ba ang tagpo niya? Kanuoy, ah. Pero ikaw may iyang nagustuhan. Kanuoy. Kinida, karong gabi mamisita ko niya. Panguyaban ako siya, bay. Sige, bay. Pero hangyo ko lang, ha? Mm. Ayaw si Igbinuangi. Kaluoy. Kung sugton ka man gani niya, pakasli siya, bay, ha? Uy. Ikalipay ko nga, ana siya mapunta nimo. Kaluoy. Siguro ko nga, imo gud siya panggaon. Oo, oo. Ay, sige, hilak. Uy, di na ko sa binuangan. Kusugton ko niya, pakaslan din ako siya. Salamat yung kay Dekora. Kay ibo di kong gisugot. Salamat ay. Kana tungod kay, ikaw ang akong nagustuhan, Badur. Ug di ko gusto og taas nga relasyon. Mm. Gusto ko nga imo dayon kong pakaslan. Mm. Kung mahatag na nako ang akong kaputli diha nimo. Ay, kasal dayon ta. Ha? Ngigay niyo. Way tigom-tigom kasal dito. Ah, ako inos papag si mama nako, ha? Nga magbinyo nako. Magpakasal ta ko na sa labing daling panahon. Nakasal na. Ay, mong boobs, di. Dili ko na po, di. Ano? Ah, Badur. Ganito tayo ng sigihan, boobs. Nindot, nindot. Sige pa. Sige pa. Hindi maayo ka na. Ah, ang bigas na po. Kaya pikas, di. Pikas. Takilid, takilid, takilid. Lalo na imong boobs. Pikas, pikas, eh. Ang bigas lagi pa. Balhin pa. Agay! Gusto sulay ni. Oo, na, oo. Pikas, boobs, eh. Pikas, pikas. Pikas, pikas na to. Okay. Ay, ilog. Ay, ilog. Karon, imo sa ubos, may kahot ka na. Eh, takilid, takilid. Agay. Oh, Kakilid. dalawang Badur. Kakilid Sana sa all. kanila, Badur. Sige pa, Badur. Tuyok, tuyok. Agay, agay, agay. Kalami, Tuyok, agay, tuyok, tuyok. agay. Ay, kalami. Agay, Sana. uy. Kangulgul sa akong ginawaan, uy. Agay, agay, uy. Anak, gina. Mas, Virgin pag ka. ngulngon. Ngul mo lagi. Eh, ano mawa ngul ugap dos na. Usban na to. Ano mawa na. Usban na to. Mao ba? Mm. Mawa di ay basta usban. Okay, kubalan na dugay. Ay, mao Kubal man, ba? mm. O sige, usbi, be. Be, Usbi oh. ko dong, be. Unsa? I-assign kag layo sa imong trabaho? Oo, day. Doon ko'y bagong kompanya nga ablihan si sir sa probinsya. Adto ko i-destino. Pero patag Sabado sa gabi eh, niya ako sa bahay. Domingo sa hapon na ko mo biyahe. Sa laktod. Matag Sabado sa gabi ug Domingo sa hapon nakakutob nga nias bay. Oo, oh, day. Pero di na magdugay. Mingom to sir nga, kwan, temporary lang ni. Uni, ato pa. Lunes ang Biyernes day ko. Ngawa din he. Mag-inusara kung maghigda. Wa ko'y dog. Mm. Tingtog no na rabaran na. Di ka masugot. Ingna ang imong sir nga di ko musugot nga idestino kag layo. Day kura. Day, di na to supakon si sir. Baski mahiubo siya na ko niya, pangitaan kong paagi nga, maputbol ko sa baho. Isunod pa kayo papangitag trabaho ron. Kuha pa kong sweldo diha. Sige na lang, oy. Sugot na lang ko. Basta inig Sabados gabi hangtod inig Domingo. Badati gid ko maayo, ha? Okay, oh. Oh, day. Birahan ti kag maayo. Sabado hangtod Domingo. Burakan ti kamay, day. Sana all. Oh, maayo kay nahaduaw ka na mo ni angkol ni mo Lucas day Cora. Ay, kumusta naman ka, murag? Masulubon man ang naong nimo, ha? Ay, nahibaw na ko, oy. Hawang ang imong pamati, no? Nga tuwa sa layo, trabaho ang imong bana. Di ba, nak? Oh, ma, oy. Kada gabi, eh. Unlan ra gyud ang akong akson. Ah, lupig lang ka nako, nak. Kami si angkol nimo, kada gabi, eh. Ah, aso-aso ang agi, oy. Kadto si anhing papa nimo sa buhi pa to. Permi kong mapas mo ato. Pero kini si Lucas, kada gabi eh. Ha, busog yun ko. Aso-aso perming lubot, oy. Oh, mao na, day. Giruan nimo, ma, oy. May pa ka, ma. Kanunay aso-aso ang imong lubot. Ah. Ako dire, wa gyud taon. Subahan pa na magbuwa, day. Kaya magbaga man. Igag. Sayo ra na. Sangpita lang ko, ha? Sangpita ko. Ha? Sayo ra man ko. Pagtarog diha, Lucas, ha? Ay, kumito komedyan, day. Naimayin tambag, day. Ako, minister, magyug ko, day, Cora, no? May kay ko tambag. Ako pa nimo, day, Cora. Mga bit ka, ha? Si Drew, ay! Hangtod dako kay gusto si Drew nimo. Kapita na si Drew! Bitaw na. Nagkita magani mi kausa ni Cedro. Og miingon gyud siya, oy, nga hangtod ron. Wa pa kuno kamawa sa iyang kasing-kasing na. Magabutan kayo sa. Ha? Oh. Oh, naa man Sige gud mo na. mag-alagad simbahan ko. Oo, natural. Sige, sige. Makikita ko ni Sidro. Di na nako na, maantos ang kahidlaw, uy. Makikita ko ni Sidro. Adto ko ipahungaw ni ang kahidlaw ibabaw sa kama. Bisig may bana ka na. Pero labi ako tika ako. Sige, Sidro. Uday. Pagmautan ka. Libi, libi. Iyan. Iyan ang duha mo kapaan. Come on. Libi. Sige, Pedro. Paspasi. Paspasi, Pedro. Sidro. Sidro. Unsa? Nagkasa ka na ako? Oh, day. May naitabo na busa. Ang kaobang babae. Hubog-bug niya itong una. Kaya doon na may nag-birthday. Pero, wala na siya magtrabaho sa kumpanya. Ngundang na siya. Pasiluwa ako, day. Tao na ko, day. Pusa. Ihatag na ko imo pa sa ilo. Oy, Tung. Gipasaylo na ta ka. Gipasaylo na ta ka sa imong pagtortsa kog lain. Kalimti ng imong sa. Kalimti na, Dong Bador.